Sa paghinaan na, oy. Abi nimo, dihang impact. Kato si Bobot, katong tomboy. Magpapangag naman lang itong tuyo. Aron para lang silang show. Ay, aligre niya. Mao ba? Tuyuon gud niya pagpapangag. Ang sure dia, oy. Magpapangag ang katang-tanan. Ayaw, di ma. Ikaw, di naman kakilala na papangag. Pangag naman ka daan. Ya ikaw, unsa, papangag ka? Lakaw mo sa Ay, ita ni mga pangag. Kinanglan ha? Kung unsay mapangutanan ako, mutubag ko. Kung ako'y mapangutanan mo, mutubag na yung ka. Kasabot ka, hinapon sa tutoy. Suso. Sa daga, susok eh. Sa tiguang, wirsulisi. Sa kamit, supsok eh. Ayaw, di ma. Ako sa mapangutanan mo ha? Unsay hinapon sa tutoy. Angal. Anak eh. Bauwa, tanay yung dagan yung mananaw. Hugyaw na mga tao. Ako nagtuyo pa hugyaw mga tao. Para mga tawa sila. Sa tutoy sa mata. Chupon. Tutoy sa bayo. Supon. Ayaw, di ma. Kana kay tinduta na niya. Karam kay na. Karam siguro gina. Kana kay mo inindot yung ko. Okay. Mga pasnayon. Alis na tayo sila kayo. Oh! Kanya lang, wari mo ito rububot. Mutiwas sa practice yung gamot rububot sa Tinagalog. May nang kitang tulong. Sige, sige. Sige. Ano ba kayo ba sa bubot? Kaya kita na duwa niya, bubot wa. Wari mo tulong. Kinahanggang dong. Karong nindo tatataw sa entablado. Inana adong. Anak dong ba? Anak. Purmat ba? Anak. Anak lo. Anak talawak ba? Mana Ayaw, siya? ma. Anak ba? Lingkod-lingkod kita ba? Yan ano? Anak mo kayo, Marvin sinambal tayo. Anak na siya, simpur kayo. Di, ikaw. Ikaw. Ayaw na rin. Sayang. Anak mo. Sayang rin. Taon ko, muna yung varieties mo. Ano? Basta purma tatanaw. Awan na tayo. Kumpati, ilong, kumpati. Isul kayo ng martata. Hinapon sa tutoy, susok. Hinapon sa tutoy jaga. Kanang susuki. Basta si lagi, ulagi basta sir ko. Hinapon sa tutoy minyo, susuki. Hinapon sa tiguang. Ay, siya ayaw lagi ko. Ayaw lagi si Piata. Usap lagi ko. Hinapon sa tutoy, susok. Hinapon sa daga. Suzuki, hinapon sa Minyo, Kawasaki, hinapon sa Tiguang, Bisi-Bisi, hinapon sa Kabit, pasti lagi, hinapon sa Kabit, Usik-Usiki, darah dia, balikon meron, balikon, hinapon sa Tutoy, Suso, hinapon sa Daga. Uy, Nang! Nay, huwag ka nagdali. Pwede mag-story yata ta. Ay, wala ra. Ano sama nang? Day, ay laglain na pagsabot, day ha. Naku, ipangutana ni mo. Basta ayaw lang yun lain na pagsabot. Kanang, ano ba? Uy, mo anong Brutus? Ay, dili nang, uy. Ganahan naman gugwa na niya kay buutan. Nya, isa kay manggod, makitaan maguro na ako siya nga. Kanang sumsumugon, bulihon ba? Nya, di ba ako ganag inyon ana. Wala ra gini mali siya ang ako para ni Brutus. Kanang maragog barkada nga suod. Inaana ra, ako ang tumong anak niya. Maurag yun na siya. Naku, bagkuan. Ano, day ka ng akong anak, tarong man na. Okay raman gid na siya. Pero, sus, kibaw na ka. Di ko gusto nga masugama ka o mahinayak siya. Oo nang, oy. Maluoy ra gyud ko anang Brutus. Nya, makitaan man gid na nako sa usahay, oh.
sugo-sugoon lang, sikan-sikahan lang. Munang maluoy ko. Kasi makaingon gani ko nga, usab ko na yung ginikanan, uy, mura magwag ka atiman. Unta. Tarungo na lang po unta. Pero kay ba man ko nga, dili mo yun ana. Munang maluoy ko magtanaw niya ba. Munang ayaw ninyo hatagi gibug-ato ng akong pagtrato anang putos. Ah, mao ba di ay day? Gusto mo lang gud nako day ba nga maklaro kay kana gud sila. Nagplano na sila nga muduha og entablado. Trio ba? Sila si Bubot. Yo, bate? Nya nag-practice na sila karon. Kay mukuan lagi sa musyo sila mo variety. Oh, may noon. Lagi aron may kapuslanan po day ba? Asa di ka nang? Ato ko dito muli nako. Ikaw asa maka? Ay, naraw kay adtuon, magduha na lang tao. Basta mauna tunong ha, ayaw jud lainan ninyo sabot, uy. Kay ang ako ba? Kana kung halag ko sa istorya sa mga tao di ha. Basta makita po nila ba nga si Brutus, dili na po nila sayo noon. Kaya na ako, ana. Okay ra kay na, oy. Bahala na sila. Tubag! Tutoy, suso. Paspasin lagi! Mo lagi, paspasan lagi na ako. Tubag ba? Tutoy, suso. Daga, susuki. Ah, tubag lagi! Naya, tubag ba? Hindi na. Ay, sila! Asa ka, oy? Meron biyaw-yaw ka. Hindi ka practice lagi ko kay lagi ni variety. Trio ba nila ni Bubot kami. Nya ga practice ko hinay kayo akong kaubang sultian mo na akong sige practice magyaw-yaw ko. Nga naman nagkadungog mo. Wala. Klaro, ana. Mao lagi ga practice ko bagay kay masuko man gud si tatay o masipiyat ko. Manay ni mo? Asa mo paingon? Asa mo paingon? Amin si kunin mo. Uy. Nara ko ilakpon, oy. Kuyog ko. Ay, ayaw na kay kadjot ra kay good ko. Kuyog ko ba? Manong kani man imong gisuot nga isa kani mong itlog. Katatay mo kay ako ay sa nihuman. Na. Ako na lang ko kay kadjot ra kaayo ko. Sige, Sunod kuyog na lang, lang sunod. lagi. Kuyog. Sunod na lang lagi. Na, Kuyog kuyog na lang lagi na imong kunay. nanay, oh. Kuyog ko niya ba? Ayaw na lang lagi itog oo. Dong, uli lang sa tanan. Ta. Batay ha, sunod ha, kuyog ko ha. Sunod na lang ha. Dili na ako Picasso na akong itlog. Taro nga na imong. Lagi Ay, oh. nang inana. Di man tatay ko, katatay man ni. Sige oy. Ha? Oh, sige, sunod ha. Bye-bye. Hoy, Derek! Uy, girlie! Hello, si Derek. Kumusta naman ka? What's up, what's up? Kumusta naman ka, Derek? Uy, nasuroy lagi ka, Derek. Nakoy ato nila balok. You know na. Nakoy upcoming show. Promoter, director. Hala, pauba na ka, Derek, B. Sige na, Derek, boss. Ganahan kay ko anong kuyog ko ninyo, B. Sige na. Uy! Girls na ka! Expire na ka! Ato na naigahin sa mga batanon. Saba dia, Derek, oy. Paniti, di balakatan. Kita ka, oh.